delegate ang sayo sa nangutasan na itabaan niya ani nga palito. Pasalamat niya ako sa mga staff sa mga napasundaya ani nga event. Salamat kayo Bisnet Magazine. More power ninyo mga Mayong mabili sa atamang, labi na yun sa atong mga mayor, masakot sa konsiho. Ako si Pulong Barangay Managsuko, nagapagmaan ang pasigang buhong, upay na ila sa garbo sa